Joy the Great. Suway sa din ninyo yung ano yung kanang mangaon, kauban yung barkada. Saan nga mong spot? Guwapo kay spot dari mga kaberks. Natay mga adol diri. Natay mga kuadre oh. Natay mga sisi. Ya. Kanang kinilaw nga isda o lato. Wow. Troy. Ya, natay di na malimtan ng suka nga ikas lang planeta. Ikas lang planeta. So mga kaberks, mentras si kaberks bong naghinlo sa isda, kita maghiwa sa tas mga rekado para sa kilaw. Nata dari bombay og kamatis, pipino, luya. Siyempre di makalimtan sa tanan ang vitamin sili. Okay. Kaninyo? Murag mao ning ilang giingon nga naa diri ang secret weapon. Wala. Diri mi. Began ba? Uy, naon sa sarme. Unsa man ni? Diri. Aw, di ara ang number 48. Oh yeah. Balik diri ka kinsa kani. Patay ka ni. Sugdan mo sa mig pagsubok ni Lord gilang at least gamitan niya po technique of labyrinth. Naya po na siya technique of love, hindi niya po nakapugana ng panahon kay ugay Mga ano ninyo mga kaberks, igos na atay si Sidere kinilaw nya lato nya sinumbang tuloy. Ya, numero 16 nga mais. Oh yeah. Naka-breakfast. Oh. Uwa. Tanag. Huh? Wapo kayo ba? Nadap ng dagat. Ay, sili na yung piste. Ako nga ito pumaha. Tangan po. Ayaw na sigurad. Taligsik na sad. Naon. Dabil naman no? Na. Nya. Ay ba? Sila nga kaberks. Uy, dami na siya? Mo ba? Tama kaberks. Lamas dia. Oh yeah. Dambis eh. Tangan pod. Ang gamay. Tangan ano eh. Ang ano eh. Tawag na mga kaberks. Sinugba. Sa to. Tangan paglato pod. Tangag sabaw. Sisi. Paris. Butang diha.
Sama ni. Tangag utro. Hakpon. Maong. Nat inilaw. Tang diri sinugba. Tangag sa lato. Tangag balik og duga sa inilaw. Manay pipino. Dayon, uy. Dire. Ngaon. Uy, yeah. Yan lang takot to mga ka-Berks. Abtan may kuwan ganina. Karon, padaw na sa danguan. Pakita. Baga kindang Salamat mga ka-Berks. Uban gyapon mo namo sa sunod namo nga video ha. Damo ang adventure nga kaon-kaon. Peace.